karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon kaon una. Ayaw nagpada sa bisan unsa nga kahinam diha. Pero, unsa ka kung tinuod ang gisulti ni Joel, no? Nga drama lang ning tanan. Huh? O nga, giduwaan lang ta ni amahan. Ella, nagduda ka na ni Aman? Ambot. Uwa na lang ko makasabot sa mga panghitabo karon. Kinahanglan ko na naun-una na itong bayo. Sige na, kaon na. Di okay na nimo ang malita? Oo, madam. Kay gihatag man ni amahan ako. Dili ninyo angay hilabtan ang butang sa mga patay. Unsa? Dili ninyo angay buhion ang mga namahuway na. Unsay butong ipasabot, madam? Sigurado ka nga patayin ang tag-iyas maleta nga naugkat sa ilaom sa lake, madam? Kung nganong naa sa lake ng mga butanga, doon na naibuot taguan. Unsa? Musa, kung ako pa ikaw ila, ayaw palabi sa papaduol kan Don Faustino. Ayaw pagsunod sa tanan niyang gusto. O ayaw pangayuan niya bisan unsa. Wa man ko mangayo ni amahan, madam. Wa ka mangayo, pero gihatagan ka tungod kay doon na kay gibuhat. Unsa man na simpagtuo ang iyang gibuhat, madam? Si ila ray nahibaw. Human ninyo kaon, kinahanglan mo trabaho mo. Unsa may imong ipatrabaho na mo? Limpyohan ang sala nga nagkaguliyang tungod sa pagkaguba sa orna. Sila si Joel ug Wilma anak kingon ini, madam. Sila tingali ang angay nung sugoon, ana. Ha, patubag-tubagon ka, Eric. Eric, nakabantay ka ni Madam Lily. Oh, sa puto na kay siya. Joel. Oh, unsa man na? Tuwa sa kusina si Eric ug Ella. Dali, manuta sa kwarto ni Ella. Atong tan-awon ang ubang suit sa maleta. Usa? Gusto ka? Dali! Dali. Og, abli na yung pultahan. Oh, no. Uy! Lakman! Uy. Huwag niya kalimti ni Ila sa paglak ng iyang pultahanda. Kung paano lang na. Kung guguna ninyo, kamoy masilutan. Madam. Ayaw di mo paglabot sa kwarto nga dili inyo. Kuan. Kanang... Ganahan mong makakita sa sod sa malita unsa. Yes, natural. Ibabaw ra nga among nakita, God. Ug mahalon kaayo ang mga gamit. Ha? Dili pa panahon nga gamito ninyo ang inyong kadautan. Oh. Lakaw mo duha, limpyuhi ang sala kung dili mo gustong isumbong tamo ni Don Faustino. Unsa, madam? Lihok na mo! Dali na, Wilma. Ila? Ella. Nganong naaman mo sa tubangan sa kong kwarto? Dili pa ni imong kwarto. Kay wa pa man ni mahatag nimo. Pero, morning akong gihigdaan karon. Buot ipasabot nga ako na ni. Ako man ni sa una. Ako na ni karon. O pamahawa mo dinhi. Lakaw na, Joel. Wilma, lakaw na mo sa kong gisugo ninyo. Okay, madam. Wilma, dali na. Madam, nganong ni aman sad ka? Naghuna-huna lang ko kung unsa nagibuhat mo sa sod sa malita. Ako pa ni o kayon, madam. O gayaw ka bala ka. Mahibaw ka kung unsay sod sa malata. Nganong gitis, madam? Lahi man og tinan-awan. Oy! Milagro nga nang limpyo ka na, Eric. Niyaman diyan ni si Eric. Ikaw na nagtiwas og limpyo diha, ha, Eric? Hagkan tagyud ka kung mahuman na nimog dali. Wa ko magkinalan sa imong hawak, Wilma. Ginsulto ko nimo? Kung manulti ka, Eric ba? Mura kang mahadlok nga akong hagkan.
nimo ini ako nga bil, nagdagkagaw. Ikaw rin nagsulti, ana. Eric, paimuslig igmayo ang pagpakigsuod ni mo ni Ila. Kay doon na ni katapusan. Unsa man na mo, Joel? Ha? Panghulga na. Nga naman, doon na kay planong daotan ako. Wa! Nakita lang na ako sa unahan. Nga dili gid ka mo magkauban og tugay sa ila. Hoy, hala. Yeah. Ayaw yun pag gunaw nagdaotan kang ila. Hoy! Ayaw mo pag-away. Musamot ka daghan ang atong limpyuhanan kung magbuno pa mo din ha? Pagwag mo. Bisan ka maing garas. Ayaw yun nagbuhatak kang ila. Hala, center table na buwak. Joel, ayaw pagliho ka. Basig matunok ka ng bildo. Bisan ka maing garas lang, Joel. Nagikan ni mo nga makita na ako sa lawas na ila. Makaila ka kung kinsa ko. Hoy! Giunsa na niyo ang center table! Joel! Pero di mo na ginatugan. Madam. Natukmod ni Eric si Joel pero wa ni tuyo Wilma! Nasuko ko, madam. Nagbahad siya ni ila. Mga nga natukmod ako siya. Hoy! Kamong duha ha? Badungon kayo mo da. Sige na, limpyuhin na niyo ang sala. Unsa? Okay. Guys, nakita ninyo ha? Nana sa kama ang tanang sapot. Wow, mga mahalon nga sapot. Pero kinaraan lang ang style. Karaan tuod kayo ang style ini maong mga sapot. Oh. Ela. Oh. Eric? Huy, taluspad gud nimo. Naglagot ko ni Joel. Ako siya natukmod. Ug nabuak ang lamisang bildo sa sala. Unsa? Hapit ako dili makapugong ni Joel. Nga naman di ay. Wa ko makauyon siyang sinultihan bahay ni mo. Murag dunay daotang plano ni mo, Ela. Busa. Kinahanglan muli kay kaan ng Joel, Ela. Unsa? Uy, naunsa na bet kang untain ni. Mura naman nung tagkatabang. Set! Ikaw ang sad good, Joel. Imo mo sa nang initan si Eric, Sa good. ay? Nganong nilaban man kaniya ganina? Nganong igo na makamisulti ni madam? Nga gitok mo kong Eric, ha? Wa ko mulaban. Pero ako lang gipagamay ang gubot. Kay misiga naman ang mata ni madam. Di pa sa kuganahan nga, muatubang ni amahan oy kay nahiubos jud ko niya. Giuli niya ni Ila ang iyang cellphone pero ang ato wa gyud. May rason si amahan. Wa magay niya giuli ang akong cellphone, pero gihatagan ko niyag mga gamit sa pagpintal. Unsa? Si Eric, mao ang gitar. Lano? O niya ako lagi. Wa ko hatagin ni amahan og regalo. Eric tanawa. Pulos gid karaan ang mga butang nga naa dinis maleta. May sudlay po nga karaan. Ug may samin nga kinaraan nga silver ang guritanan. Buti pa sabot. Nga dugay na ni nga dito sa ilawom sa lake. Pero kung dugay na ni, imposible nga dili makalusot sa ilawom ang tubig. Mahalon kining maong maleta, Eric. Waterproof kini. Unsa? Ma-preserve ini ang nasa sod sa taas nga panahon. Ela. Oh. Dili. Ela. Unsa nang gitukan mo? Eric, tanawa ni. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!